Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong isgutan ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan. Ipalanog ang mensahe. Ug ang atong teksto makita sa Pinadayag 22 bersikulo 17 nga nag-ingon. Ang espiritu ug ang pangasaw unon nagaingon. Umari ka og siya nga nagapatalinghog paingna umari ka ug ang giuhaw paaria. Ang may tinguha paanhiya sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Sa mubo nga panahon sa wala pa ang iyang pagkayab ngadto sa iyang langitnon trono, gisugo ni Kristo ang iyang mga disipulo sa pag-adto sa tibuok kalibutan isip mga magtutudlo sa pagkamatarong. Pipila sa mga tumutuo alang kang kinsa gihatag ang sugo sa pagwali. Maoy mga gikan sa ubos nga mga kahimtang sa kinabuhi, mga lalaki ug mga babayi nga nakakat-on sa pagigugma sa ilang Ginoo ug mga determinado sa pagsunod sa iyang panig-ingnan sa serbisyo nga nagdumili sa kaugalingon. Ngadto niini nga mga ubos nga tao apan limitado ang talento. Ingon man usab sa mga disipulo nga kauban sa manluluwas sulod sa mga tuig sa iyang yutan-ong ministeryo. Mao ang sugo gihatag sa pag-adto sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Marcos 16:15. Usa ka sagrado nga pagsalig gihatag ngadto sa mga sakop sa unang Kristohanong iglesia. Sila mahimo nga mga tigpatuman sa kabubuton diin gitugyan ni Kristo ngadto sa kalibutan ang bahandi sa kinabuhi nga dayon. Diha sa pagsalig nga gihatag ngadto sa unang mga tinun-an, ang mga magtutuo sa matag kapanahunan nakaambit. Ang Dios nagahandom nga ang matag magtutuo mahimo nga usa ka tigpatuman sa kabubuton sa manluluwas. Ang dili hakog nga paghago sa katawhan sa Dios sa nangagi nga katuigan maoy alang sa iyang mga alagad. Karon usa ka butang nga leksyon ug usa ka pagpadasig karong adlaw ang pinili nga katawhan sa Dios kinahanglang masibuton sa maayong mga buhat. Nagalikay gikan sa tanang kalibutanong ambisyon og nagalakaw nga mapaubsanon sa mga tunog sa ubos nga Nazareno. Ang espiritu ug ang pangasaw unon nag-ingon, umari ka, ug ang makadungog pasultiha, umari ka. Kini nga sugo sa pagdapit sa uban sa pag-anhi. Naglangkob sa tibuok iglesia ug alang ngadto sa matag usa nga midawat kang Kristo, ingon nga iyang personal nga manluluwas. Ang matag kalag nga makadungog sa Dios nung pagdapit kinahanglan nga mopalanog sa mensahe. Nag-ingon ni adtong iyang mahibalag, umari ka gikan sa gutlo sa pagkakabig ngadto mga mudawat ni Kristo mahimo nga kahayag sa kalibutan. Ang balaang espiritu ang representante ni Kristo nagasangkap sa labing huyang sa kusog aron sa pagpadayon sa unahan ngadto sa kadaugan. Ang buhat nga mahimo sa uban mahimo nga makita nga gipungan sa mga kahimtang apan bisan asa kini kon buhaton uban sa pagtuo og kakugi kini mabati hangtod sa kinatumyan nga mga bahin sa yuta. Mag-ampo ta. Dalaygon og sinimbahon nga Dios, salamat sa imong pagpahinumdom na usab kanamo. Kabahin sa pagpakaylap sa maayong balita ug tabangi ang matag usa kanamo Ginoo nga kini nga obligasyon sa pagdala sa mensahe ngadto sa uban. Amo kining mahimo aron sa diha nga mukaylap na sa tibuok kalibutan, mobalik ikaw ning kalibutana
ug andam kami sa pagsugat kanimo ug pagpuyo ni anang langitnon nga pulianan. Salamat o Dios sa imong pagtubag ug sa pagpasaylo sa among mga sala sa ngalan ni Hesus. Amen.